kita. Oo. Stop diri, stop. Kita man si Kaloy nag-helmet. Nagkakasalan dyan isang tayo. Sila tanam mulai. Asu, wap, ya. Among helmet pink si Kalo. Nah. Pink. Palit. Pancake pa? Ate? Ouch! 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 Tama, lili sa likod o, sa kamera o. Ouch! Balik ka ng kamera, balik. Ouch! Sarado si ate. Isuking dalan. Uprak-uprak nagang bato ng lautaw. Simintong gamay. Ayun, papasok na tayo sa highway. Kita nato ang dali. Delivery truck.